What's up guys? What's up? May buntag. May hapon dai, may hapon. Kapan ako ang team fighter. May hapon mga way uyab. May hapon mga way uyab. Kapan ako ang team fighter namin sa Bituon Beach Resort nasa Lila dai tanaw sa kanindot ang view dira. Pwede sila Bituon. Tanaw nindot tayo. Kapan na sige tweets. Bituon Beach Resort guys. May Bituon kay init pa kayo. May Bituon ron kay init pa kayo. Nindot kayo tanaw. Dato may paglas guys. Ato may guys. Ato pag niage. Likod na. Likod na di na me. Nindot kay dire sa moto sunset siguro noon nya no. Nindot dire kay invite ni Ma'am Treg birthday din niya. Salamat yun eh ro. Kasi nga na Sisi say nga Sisi dai. Sisi. Gutom na jud ay. Nindot kayo dire nya mudong taton nya kay kuan nindot kay dito nag-video kay pa sila nya di mata mahilig og kanta kay maot kay tag tingog magagubag adlaw atong tingog. Maot kay tag tingog. Nagubay mga adlaw magagubag adlaw atong tingog. Awa guys unsa ka nindot dire guys sus nindot gaya. Nindot ang dagat kay nakaka peace of mind. Tanawa. Nindot guys. Sus ko kanindot yun. Nindot tayo. Nindot kayo guys. Nakaka peace of mind dire. Gusto ka mag-date-date ya kauban ni mga uyab. Nya kay wa man tay uyab. Ginoo. Unsa ka hoy? Tawa guys, dagko kay mga bato-bato. What's up guys? Wala na ako nag-video gahapon kay daghan kay nahitabo gahapon no. So karon pakiton man ako ane. Mo dinhi siya mong gipuy-an mo kane. Kanay swimming pool ato. Naay kanang video kihan dire. Tanawa unsa kanindot ning dagat dire gahapon no. Tanawa ani ta sa boss. Shout out sa team fighter, shout out. Nindot kayo dire guys. Muni ka dire nindot ni kagida. Ang view ba? Sus. Hindi ya. Nindot kayo. Nindot kayo guys. Kaya matang lamay ito kaya magmuni-muni ito daplen sa dagat. Kung na kayo problema, mga problema ni mo mawa kadyot mga na ba? Wala na lang ako nag-video gapon guys kay daghan kay nitabo gabi no. Nag-inom pero di na to na ipakita. Pero okay ra na. Ya karon unya muli may unya mga alas 2 siguro. Pero before na maligo sa me. Unya maligo may unya. Nag-video ta niya maligo may init dendre tanaw kakahuyan. Kakahuyan nindot kayo. Kung makadumo diri sa Bohol guys, nindot ang mga dagat diri kay walay dagat nga kanang bitang ang bus kay kuan kanang dili puti. Tanan bus ani puti ang bus ani nindot kayo. So guys, muduong ta balik diri no. Muduong naman gapon pero nindot kay mga bus diri. Nindot kayo guys. Kaganta. Mga bato hindi kayo. Unas man ang dagat guys. Kita mo na unas. Doon. Hindi kayo. Basin na ko na mga dingon nato ani guys. Na mga ingana ba. Balik na tanila guys. Taas. Ganan. Hindi ko tagkuhan na niya. Swimming pool. Guys, namin yan sa swimming pool dayo, dara. Uy, nun sa ka. Hey, cut guys. Nasi. Hello. Nasa i-vlog guys. Nakay YouTube di ba? Naa pero gamay pa. Na bahay. May dire. Nindot kayo dire guys. Magbong na yung cellphone. Chill na good guys. Chill. May nindot na. Chill lang guys Chill. Tagay lang. Chill ba? Tay ni buwa guys. Okay guys, dili sponsor sa kwan. Dili ka mao mo putang kay mabuwa.
Ini ano buwa eh. Oh. Pagtunga tagayan na yun. Minaw na ano guys. Kaya muli na meron. Nindot ya palibot dito. Nindot guys. So guys, andito na ko yan ang vlog no nindot yung lugar oh, nindot dito. Nindot na. So very nice. Perfect. Shout out Team Fighter, shout out sa Team Fighter nya. Taglinga mo sa tong video karon nindot kay ang view dire. Cellphone na akong gigamit. Kay kuan kanang gihulman akong GoPro nya. Ampay mo tanan, makita na po sa sunod ng mga video guys.